akong motor, uy. Giguba man nila ni Takloy ug ni Juyak sa akong motor. Ipalitan ko ni mama og bago. 1010cc na gyud ni bay. Kusog na jud kayo ni. Tan-aw sa nako ang mga ligid ani bi. Kay basin og kanang maplat, layo ra ba kayo og lakaw karon kay buadto ko og Davao nya. Gwapo kay kog motor. Napay tambutso, gwapo kayo. Wow, sige daw bi, sakyan daw na ako ni bi. O gwapo ba jud ni siya? Hala, nagkanimbuta bay. Hala, ako ng pandaron. Hala, kusubod din ang andar bay. Long distance padagan. Break, up. Hala, sigulin man din nagbaktas oh. La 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 la. Uy, si Bunjing bay, hala baguha sa iyang motor uy. Hala, asa daay kagulin, nagbaktas lagi ka. Wala man ko'y motor kay wala man ko palitin ni mama. Kapuyag baktas uy. Pwede mo hit sa yung motor Bunjing? Ayaw di ma. Nice man tayo. 1010cc na ni siya. Gulin kay katong 1000 nako kay giguba man ni Takloy ug ni Juyak. Gani gipalitan ko sa kog mama og 1010cc. Nindot na kaayo. Hala, nindutan ni Bunjing ay sino man kayo bay? Hala, stricto kay Bunjing bay. Pabakreda na lang kubi, kapoy kay bagtas, layo para bagay kong atuan. Asam ni ka mo to Bunjing? Wala lang, diri lang ko padagandagan ra ko kay girudtis man ako ni akong motor. Ihatod na lang ko Bunjing bi, rudtis ra man ka nang imo kay kapoy kay bagtas oy, wala ko'y motor. Pwede kayo basta kay dili lang ka maglihok magsakay kay basig matumba ta. Hala, nindutan backseat ani oy, mura mag-backseat sa eroplano bay. Ayaw lang kasi gunit-gunit lagi mo. Ito man kay Bunjing ay. Basig magasgas na. Asa man dapat ang tambutso ani Bunjing ha, murag naaman ni sungay-sungay sa eroplano ning luyo. Nara diri ang tambutso sa tubangan wag o ganing model no. Paandaro na ko ha, aron makakita jud kag unsaon pag-aso ani sa tambutso. Kusog mo aso no. Guling sakay na kay mubrad to na ta. Mugunit ako ha, sakay na ko. Sige sakay na. Ang hawid ha. Albasig, habilin ka nung nagpadaga na to. Sige. Kasungka lagi mo dagan bay. Antay ko lang kay bangking na ko. Gaslir na ka, sakita sa ako ang lukot ko. Huwag kayo na kulit. Nasa mo kayo katingnan talagang hindi magliyok. Para noon tali.